the opposite side of leadership. Naghisgot man tag na mga maayo, naapoy mga ngilngig sa kaayo kadautan nga mga pangulo sa Israel mga kaigsunan. O sana din ha, kana si Rehoboam. Si Rehoboam. Naapa na ha si Jehoahaz. Samot na si Ahab. O kini si Ahab mga kaigsunan, makalilisang gining leadership, naparisan pag isang asawa nga si Isog po kayo. Jezebel. Arang din po, kung imong tanahon sa ilang panahon mga kaigsunan, sa panahon ining mga pangulo mo, ito'y matawag ni mo Pastor Tutong og blackout gyud in spirituality during the time of these leaders mga kaigsunan. Akong nakita ba, Pastor Lisbon, Pastor Pamunag, nga mahimo ta nga bad influence sumala sa atong eleksyon. No? Ato nakita nga during the time of Jehoboam ni Jehoahaz, nahimo nga bad influence sila tungod kay nahilayo sila sa Ginoo. That's right. No, nahilayo sila sa Ginoo ug dili gawas ganilayo sila Pastor Pamunag, dili pa jud sila mutuman. So sa ato pa self-centered na sila, ang ilang nakita nga sa ilang jud kagalingon mo na mahitabo nga mahimo tang bad influence nga leader sa atong mga kauban. Kung imo nang divide doon, Pastor Joy, tanahon bitaw nimo ang ilahang mga common mistakes sa ilang leadership. Kita nimo nga kana bitaw dili pagpamati sa tambag sa uban. Kana bitaw mga kaigsunan na ay maayo kaing tambag pero ato pagiusahay nga dili na to urag di na to paminawon kay urag hunahuna na to nganong mamati man ta. Unya usahay sa dili pagpamati mga kaigsunan moabot ang dako nga katalagman mga igsoon. Ang uban nila nga mga leaders, kining mga negative nga mga leaders, di sila mutuo sa pulong sa Ginoo o gani ang uban nila selfish, dayon unfair, dayon fickle, pareha ni Ahab o gani mga kaigsunan labi na gyud ni si Caiphas. Imong makita Pastor Hisbon nga siya o sa katawo nga urabag na sina siya sa Ginoo nga urag ang iyang gahom gikuhaan, wala mag nabuhinan, wala tuaman kang Jesus Christ ang kumpiyansa sa mga tao. So, aduna tingali usahay panahon nga mo na makita na to sa leadership. Sa gugma para siya Pastor Hisbon ba? Kaning sa kang Caiphas bitaw, mura ba og transfer of affection bitaw? Oh, ana. Nga sa iyang mga sako mo nunta ni. Unya sa iyan naman ni noon. Oh, warang gana ba? So peligro din na siya Pastor Hisbon. Makita nimo no, grabe nga role ang gidala ni Caiphas kay siya ba ang high priest sa panahon ni Jesus. Pero wala siya kasabot sa iyang role mga kaigsunan. Sakto tong giyon ni Pastor Pamunag nga mo pairal na gani ang self. Unya dili na gani ka maminaw sa talambagan sa uban. Gani kaning mga other kings nga atong naisgutan diri mga igsoon. Dihay mga prophets nga gipadala sa Ginoo nila. Pero ang gihimo ni mga hariya, gipanggukod nila mga propeta kay ilang patyon. Na miligro ang kinabuhi sa mga prophets. So makita nimo nga they were very much disobedient to God's will and God's commands mga kaigsunan. Og may resulta gyud ngadto sa pagkaut-ut sa nasod, gitugyan sa Dios ang nasod sa Israel ngadto sa kapahamakan ug mo hinungdan mga kaigsunan nga taud-taud gyud ang ilang pag-antos prior to the great revival mga kaigsunan. All because of how kings and their leaders handle matters ngadto sa ilang mga katawhan.